Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa. Ako day basahon ning naay tulo nga nag-comment si Juan. Salamat sir sa paspas sa pag-upload always from Taiwan. Amping sir and God bless you. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Juan. Thank you kayo ug kang Ami Channel. Salamat kayo sa tulo ka heart. Salamat kayo sa pagpaminaw no Ami Channel. O kang Led Sevmin. Ay, thank you kayo, idol, sir. Salamat kayo no, sa pagpaminaw, Led Sevmin. O karon niya ang sumpay ning sugilanon sa gugma nga sinuwat ni Glenn Pino nga naguluhan. Ayaw akong tudloi nga dili ka na gugmaon. I've known it would never. Ba't wa ako magtuo nga nagpakaroon ingnon lang Shut sila? up! Mama, O gisa may mong tuhuan? Sila o ako? Ha? Tuwag ako! Sila o ako? Mommy. Nga nung igon ini man si Mommy Emeline. Uwa ko kinimas na dati sa dito pa ko sa probinsya. Uwa yun. Kay kasagaran sa mga tao dito. Dili matingali ang tanan. Apan concern sila sa bation ni Pisan kinsa diha silang pundok. Kaya na ang kanila ang hiyas sa pagkamapobsanon. Which I believe nga, usa sa mga maayo nga assets kailang naangkon. O kuha ni Mommy Emeline. Og tungod ini, misamot ang akong ka-eager nga mabalik dito. Sud lang sa pipila ka adlaw. Dako na kayo ang influensya nga nakuha ni Gretel sa mga tao dito. Ugbutang ka na nga dili gud angay magpadayon. Ingon ni anak mao ang mga kapos, ang mga pobre. Ingon sila ni anak kamapahimugsanon. Ilang gipahimugsan ang kainosente ni Gretel nga akong anak. Una kang gabi nga, wala din sa probinsya si Gretel. Ug sama sa kong gibati, personally. Gibati usab ug kasubok ang mga tao. Bisan kinsa, musultigid nga bation gid sila kamingaw sa iyang presensya. Man. Oh, si Papa Maling. Pamaling! May pakisultihan mo na ako pa, ma? O Eman, Lingkod. kano sa ang inyong enrollment? Nag-message na ako nga akong kauban sa university nga working student sa ma. Nagsugod na ko no ang pag-post ng mga subjects nga gi-offer for the next semester. Nga sa ato pa, kinahanglan ka na usab nga mobalik dito sa syudad? Oo ma. Wa ka man lagi musulti na mo ini ni Papa mo maning. Aron unta makaandam tag kwarta sa imong pagbalik dito. Nasabot na mo ni Mama Molanda nga muraga. Nawadan ka og interes nga mupadayon sa imong pag-eskwela. Ha? Unsa ko'y... Maong dili ka magkabaso na mo kung dili ka na makapadayon
sa imong pag-eskwela. Unsa? Pamaling, unsay... Maayo lang kon may makapahuwam ka na tong kwarta, Eman, para imong magamit sa imong pagbalik dito sa syudad. Kay makapadayon ka sa imong pag-eskwela. Apan ko na, wa kita'y kahuwaman. Mapugos ka gyud sa pag-undang lang una. Malanda. Paaboto na tugon sa resulta sa lakaw ni Papa ni mo, Maning. Kung may makapahuwam ba niya og kwarta para sa imong pagbalik sa syudad o pagpa-enroll, mag-ampo lang ta nga may makapahuwam unta niya. Kung dilikin mo tugot ang Ginoo nga makapadayon ko sa pag-eskwela, ma. O tayo mahimo. Pilit na to kinidawaton. Sa pagkatinuod lang, misaad to si Insong ni Papa mo ni adong miaging adlaw nga magpahuwam ko no siya natong kwarta. Ay manghinaot lang gud ta nga makadaron siya sa iyang pag-uli. Landa? Niya na si Maning. Maayo unta ko na nakada siya. Ay, maayo kay nakada ka, Maning. Nga nakapahuwam gidi ay si Insyong nimo. Landa. Isulti si Insyong gamitonon ko niya ang kwarta sa sunod buwan. Mao nga mihangyo siya nga pabayran kini sa ingon usab niya arong mga pizza. Maubaning? Landa. Oo niya. Asa man tag-ibayad anak niya sa sunod buwan, Ning. Garantiyan ako niya nga atong baka, Landa. Nga kung dili man ta makakita kwarta nga ikabayad niya, ato kining ipaligya. Nga sa ato pa, kinaan na may kwarta, kung kanus kaangay nga mubalik dito sa syudad, man, kinahanglang makaadto ka na. Karon nga, makuha nimo ang matud mong mga subjects nga angay nimong kuhaonon rong semester. Man? Pa? Unsa man, namati ka ba sa akong isulti? Pa. Mura ka manggudugwa sa kondisyon. Unsa man, may problema? Kung dili ginato kaya pa, ma, may marunong tingaliw. Dili lang nato aton. Kanay dili mahimo, man. Pa, Ngano? Nawad-an ka na ba di ay og interes sa pag-eskwela? dili man sa ingon. Ang ako lang ba nga aloy nag-ikon ninyo ni mama nga siguro ulan ninyong akong panginahanglan sa pag-eskwela pero kamo din sa ato. Ayaw nagipadayon ng buot mong isulti, man. Kay way laing mahinungdanon na mo ni mama ni Molanda nga makatapos ka. Mao ka na, Eman. Andami mag-anto si Papa mo. Mahatag lang namo ang imong panginahanglan para sa imong pagtuon. Hangtod nga makatapos ka. Kabosta, man. Apan bisan pa ini. Buhato na mo ang tanan nga makagraduar ka kayuda. Ugwa milaing pangayoon mo. Nga imo ming abagan, pinagi sa pagtabang mo sa imong kaugalingon. Nga paninguhaon yun nimo nga makatapos ka gyud. Pero dili mausik ang among paninguha. Magkapasalig ka ba namo ni ini? Ha? Man? Kaluoy nila ni Papa Maning ug Mama Landa. Andam sila mag-antos. Magkatapos lang ko sa pag-eskwela. Man? Pa, Huwag ka pa man matuhog. Ngano? wa pa ko bati ang duka pa.
Gipaabot lang ako nga makatuog si Mama mo, Landa. Saan sa man ka na pa? Wa malilong namo. Nga usar ka university ang inyong eskwelahan ni Senyorita Gretel. Lalaki ka o lalaki usab ako. Ang imong bation sama usab sa akong bation. Hinungdan nga gusto lang kong maniguro. Nga ang himatikdan ako din hinimo. Dili usab unta mahitabo dito sa syudad kung magkita ka mo pagbalik ni Senyorita Gretel dito. Makapasalig ka ba nako? Bahay ni Eman. Makapasalig ka ba? Salamat kay nakuha na gid ako ang tanang subjects nga angay ako makuha ning maong semester. Pero si Eman ka, no? Wa ko makakita ni Sir Jester's office. Unsa ka kun manawag ko ni yung insyong. Magpakisayod ka ako. Hi, Gretel. Nagahidom ka pa na ako? Ralph Barona. Halika ba? Excuse me. Please. Please, Gretel. Ayaw ko likay. Wa ko'y daotang intensyon ni mo. Gusto lang ko magigala. May mo bagdili ko ni mo alihan. Sorry. But gusto lang ako nga sayran ka nga schoolmate na karon. Kaya may kuha kong laing kurso. And I hope nga isipon ko ni mo nga imo usab nga higala. Haba? Please. Excuse me. Iya kong kiwakli. Iya gid kong kipalakot. Iya gid kong gihakit. Noong sa maning tawhan na. Iya ba ka ni Kituyo nga makuha siya laing kurso din sa university? Para maduol siya na ako. Ay, may nanawag. Sino'y insyong? Maayo kami tawag siya. Hello? Nay insyong, kumusta, Noy? Ay, okay na din, Gretel. Ikaw, kumusta naman ka diha? Dahil kumusta di mo sila si Loling o ang mga katarang diri sa mansion day. Lakip na ang mga nagtrabaho sa Hacienda Barbara. Mao ba, Noy? Ay, oo, day. Kaloy sa Ginoo, Noy. Okay rigid kaayo ko. Ipangumusta niya daipod ko nila dihang tanan, Noy. Gimingaw na gid kaayo ko ninyo diha. Ay, mausag mi diri, di mo inday. Salamat. Pero dili pa magi ko makasiguro, Noy, uy. Kung kanos ako mabalik diha. Sila si Noy Maning og ng Landa. Kumusta man di ituod sila? Ingon man usab si Eman. Wa lagi ko makakita niya diri sa university, Noy, as working student. Napa pa siya diha? Noy Insyong? Lambot yung tahanay. Kung interesado ko makahasiyan mo pa dayon sa iyang pag-eskwela. Dahil di, apaman siya dire. Ha? Moran, muundang naman singal siya, dahil Gretel. Unsa, Noy? Kalain ko niya, Noy. Ang ano kong muundang siya? Unsa may problema? Kausik gayon ko dili sa mopadayon sa pag-eskwela, Noy Insyong, sultihi siya, Noy. Ingna siya nga magmahay gud sis umaabot ng mga adlaw kung muundang siya. Magmahay gud siya. Oh, unsa? Mao na isulti ni De Gretel nga imong gitawgan og ikasulti sa cellphone shop. Ay, uning, concerned siya ni Dong Eman.
Ay, bitaw ning. Manggihuna-huna ang yun siya. Nangumusta ganit siya sa tanan. Lakip na ninyo ni Landa. O ni Eman mismo. Ay, hain ba dahil siya ning? Tuwa na. Taod-taod nang nakagikan pa yung pantalan kay mubalik na sa syudad. Oh, ito ana di ay. Mupadayon di siya sa eskwela. Unsa kay nagpaabot na ako, din ako pagbalik sa syudad. Sa akong pagpadayon ng eskwela. Kumusta naman ka si Senyorita Gretel? Nagkapa-enroll na ka siya? Oh. Ang gibaon ni Papa Maning nako. Wa malilong na mo nga. Usara ka university ang inyong eskwelahan ni Senyorita Gretel. Lalaki ka o lalaki usap ako. Ang imong bation, sama usab sa akong bation. Hinungdan nga gusto lang kong maniguro. Nga ang himatigdan ako dinhini mo. Dili usab unta mahitabo dito sa syudad kung magkita ka mo pagbalik ni Senyorita Gretel dito. Makapasalig ka ba nako bahin ni Eman? Makapasalig ka ba? Ginoo ko. Diyos ko, atangi ko kaligor. Ikaw na'y may baw na ko, Ginoo. You're right, Daddy Max. Hustong imong giingon. Nga suoron ko una mismo ang inahan. Nga paninguhaon ko nga ma-please yan ako. Aron nga ma-please ko usab mismo si Gretel. Thank you, Dad. Thank you. Sige, bye. Naunsang ko. Once, kaibog lang ang ako ngadto ni Gretel. Apan karon nga nagkadugay ko sa akong tinguha nga maduwal niya. Murag na elevate naman hinuon kining akong pagbati niya. Samit! Tinuod ka ba, Ralph? Are you in love with Gretel Guerrero? Really? Si Rona, nag-message. Mauday nga, wa na ako makita si Cathy dito sa university. Kituan naman di siya mo padayon pag-eskwela sa ila sa Mindanao. Pero, wa masabot siya mag-message na ako. Nasabot na ko last na mong panagkita sa miaging semester. Nasabot ko nga, nagsalo siya na ako para ni Eman. Kaya nagkagusto siya ini. Oh. May laing message si Rona. Nag-send siya yung picture, okay. Oh. Si Eman kining kauban siya pag-selfie. O guha kini mismo suot sa registrar's office sa university. Oh. My God. Recent picture kit ni. Kaila di sila si Eman. O may balik na di kini sa university. My God. Unsa kining akong gibati. Wa ko makasabot sa kalipay nga akong gibati. Tinuod pa ni?
Tinuod bang ni ana si Aman sa syudad? Tinuod ba? Unsa man, my dear. Kung nakita nimong nakabother nimo kining Ralph Barona sa imong studies, nakadesisyon ka na ba nga mo transfer og laing university? I think dili na necessary, Mommy. Oh? Really? I thought and I understand nga nakabother siya nimo. Naka-decide ko, Mom, nga dili tingalin ako ang nga problemahon ng akong kaugalingon anak niya. Ni anang tawhana. Dili ba? Gretel, Mommy, I need to stand. Og dili ko gusto magpa-intimidate ni bisan kinsa. Especially sa presence ni anang Ralph Barona. Gretel, I know. Kaya na akong pag-protect sa akong kaugalingon batok ni bisan kinsa, Mom. Kaya kita ko. Kumusta ang imong pag-abot diha sa syudad, Eman? Ha, Dong? Okay na taon, ma. Kaluoy sa Ginoo. Hello, Dong Iman. Oh, Nakadungog ka na ako, Dong? hello pa. Opa, nakadungog ko nimo. Pag-amping diha, ha? Mauna ka to ang atong sabot. Oh, Ayaw sabi kisabutan ninyong Eman ba? Ay, amo ragod na. Gentleman's agreement ba? Kamu ha, may sekreto gyud mo. kumusta naman mo diha, pamaning? Malanda? Ayaw mo kabalakan ako dili, ma, pa. Kay, pamatay laing gisaligan. Ang Ginoo ra man gyud. O, nasahid ko nga dili tanya pasagdan. Kana gyud Dong. Maunay labing importante. Nga dili gyud ka malimot sa pag-ampo sa Ginoo. Bitaw, Dong. Dili kita angay malimot sa Ginoo, pamaning. Malanda. Kay, huwag kita mahimo kunwa siya. Eman! Oh, ay, yes, ma'am. Ma, pa. Maulo sa to, ha? Kay, gitawag na ko sa among head dire sa registrar. Mutawag lang niya ako nimo. Inigof na ako dire sa campus. Sige, Dong. Magpaabot mis imong tawag, Dong ha. O, ma, pa, bye. Bye, Eman. Bye, Dong. Ma'am, sorry ha. Sala si Papa ug Mama nga akong kasulti sa cellphone. May isugo ka? May nangitaw nagpaabot nimo sa gawas. Adto asa. Okay, ma'am. Salamat. May nangita na ako. Kinsa man? Ako sang gawason. Kisa may nangita na ako? Daghan man ini sa gawas? Excuse me. Kinsa nangita na ako? Hi, Aman! Sige. Gretel. Ginoo ko. Wa ko makadisturbo nimo? Kuan kining... May mo bang may patabangan ko nimo, Eman? Pwede? Anawa o. Mao ni ang discrepancy. Nasipit ulit ko ang subject sa imong study load. Dili sa imong enrollment form. Yes. Instead nga, kini nga subject ang akong gi-enroll. Kini o. Lain man ang niya sa study load sa ako ng pagkuha ron. Unya kay, naakamagit sa registrar's office. So, makatabag yung kaining akong problema. Sige. Sige, Nyorita. Akong paninguhaon nga. May mo pag dili ko ni matawagon, ana. Dili ba nagkasinabot na ta, ana? Gretel. Just call me Gretel. Okay? Ganun na ingon manin ini. Uwa ninyo tuyo. Kaya ang clerk na nag-encode sa computer. Mo inisipyat ini.
gitugtan ba kini sa panahon o kituyo sa kayunan? Ang sa'yo problema na, Eman? Nasipyat og encode ang subject, ma'am. Maybe nataligam ani sa clerk nga maoy nag-type o baka nag-encode sa subject code ba nga naingon ini. I-check o compare lang sa iyang enrollment form o i-correct then issue siya new study load. Yes, ma'am. Natanaw na nako. But double check lang palihog, senyorita. Gretel. Oo. Miss. Dili lagi ka mamati. Mura ka man og dili ka ila. Lisod ba ko dili to kon ang Gretel? Sorry. Pero ikaw may among-amo dito sa probinsya, senyorita. Mga angay lang kita na. Eman. Pilay akong bayranan. Wa. Okay. Unsaon ko ikaw pagpasalamat sa mong pagtabang nako. Di na kinahalan. Kay mo na ako trabaho diya sa registrar's office. Hello, Gretel. Pulis. Invite you for snacks? Sorry sir, but niyang akong boyfriend, si Eman. Gretel. What? Eman, si Ralph Barona. And Ralph, si Eman, my boyfriend. Shit! Damn it! Her boyfriend. Iyang boyfriend tong tawana. No. Dili ko makadawat ini. Dili! Yung misud man ka din sa registrar's office. Sorry for what I've done. Kanon siya akong gipanulti. But, gituyo ko kadto aron dili na siya mo paduol pa nako. Og sorry nga, nakabother ko nimo. Ang ako namang good nga, dili na to magsunod-sunod ako ng tawhana. Kinahadlo ko niya. Nahadlo ka niya? Nga usa man siya kapulis. Yes. But lain ang iyang tumong nako. Doon na siya motibo siyang pagpaduol nako. Eman, dali ba matod mo? Imo kong amo dito sa probinsya. So, kay amo man kahako nimo. Dili gid mo pasagdan nga may daot ang mahitabo nako, dili ba? Pero, pulis ng tawhana. Kaya nga naman ay og pulis. Nahadlok ka ba na niya? Oh. Dili ka ba rin makaprotect na ako? Nga matod mo, imong amo dito sa probinsya? Nabusit sa tanang nabusit ko ining adlaw, Daddy Max. Kay may gipaila nga boyfriend ka na ako si Gretel Guerrero. Ug dili ko makadawat ini, Dad. Dili ug dili yun. Roman, wana? Migaw sa campus katong polis sa kaising auto. Sigurado ka, bro? Kenneth? Abo ba siya sure? Wala lagi. Ay, thank you, bro. Nara ko sa among department, ha? Kung may patabangan ka na ko. Pwede siya kang manawag na ko. Sige, bro. Usapon ko. Salamat kay Gayo. Si bro, kini katong ako amigo bitaw. Student police din sa campus. Criminology student to siya. Paabot ang akong pasalamat niya sa iyang pagtabang nako. Oo. Kining, pwede ka na bang magawas din sa registrar's office? Kay murag, lain nagtinanawan ang mga kuan o bang mga clerk din nako. Ay gani kay wa si Ma'am Rivera. Kay kung apa siya, lagmit, kasabaan ko.
Gihinginlan ba ko nimo? Gihingin lan? Oo, ha? Wala mong ka hingin likod. Ang Okay. ako ba? Stop it. Dili na ako magsamok pa nimo. Oh, sorry sa disturbo. Pagi ako. Pagi o naman ka. Ay lang tanok mo. Kay abi pala na din nga. Giyon sa tika. Excuse me. Tanawa rin mo bihana. Yun ini din siya batasan. What? May gibuhat bang dautan katong animal nga Ralph Baruna nimo? Wa, mami. Ba't nahadlok ko diya? Shit! Unsay gusto mong mahitabo na nagtawana? Nagtuon na lang yung tingali sila nga influensyado na gid sila, di ba? Mommy Emily. Don't worry, my dear. Ayaw kahadlok. Kay tawgan ko si General Norizas labot ini nga mao'y PNP Regional Director karon dinhi sa ato. Ba't nakadisturbo siya nimo? As a police officer, wa siya na atong higayuna sa university. He must be in the office or sa field diin siya ma-assign. Mommy, dili na tingali necessary nga mo tawag ka sa RD. I think enough na nga nagpretend kong may boyfriend na. O gipaila kunuhay na ko niya. Tingali, dili na siya magsamok pa na ako. But what if kung may dautan siyang buhaton ni atong nagtabang nimo dito sa university? Nga mo imong gipaila kunuhay niya nga imong boyfriend. O unsa? Kinahanglan sayod ni ini si General Norizas. God. By the way, kisa man katong nagtabang nimo. Kay gusto kong makikita niya aron pasalamatan siya. Personally. Ha? Nagkasulti man day ko no si Insyong og Senyor Tagritel na tumiyaging adlaw lang na. Og nangumusta siya nato. Og nangumusta po siya ni Iman. Mao ba? Oo. At dili ba? O saraman na sila ka university. Kanang gieskwelahan ni Senyorita Gretel og ni Eman maning. Ha? Landa. Nga sa ato pa. Labing siguro, nagkakita na gidron sila dito, dili ba? Ning, Landa. kung sa tanaw nato nga, hinay-hinay sila nagkasuot dinhi. Bisa na aka nga kanunay nagbaod ni Eman sa paglikay ni Senyorita Gretel. Kaya kaha sa atong anak ang paglikay niya ni Senyorita Gretel dito. Kaya kaha niya maning. Si Iman ang nagdasayang kasing-kasing, Landa. Naibaw na sab siya kung unsay makaayaw niya. Hinungdan nga. Siya lang usab ang makatubag ni mo niya na. Siya lang. Maning. Sa akong kabahin, kani. Sayon ang pag-ingon nga katuluan mo ang imong kasing-kasing sa pagkikugma o sa pagdilig. Apan ang kasing-kasing may kaugalingon nga panabot. May kaugalingon nga pagbati nga bisan dili makatarunganon. Mangita gyud og rason. Inungdan
kalibutan. Nga dili gyud ko makaingon nga makasiguro kong barugan ni Eman kung unsay akong gibaod niya. Kay mas katuhuan pa nga supako niya ang akong gusto. Kana kung supak kini sa gipitik sa iyang kasing-kasing. Hello, Gretel. Pulis. Provide you for snacks? Sorry, sir, but niyang akong boyfriend, si Eman. Gretel. What? Eman, si Ralph Verona. And Ralph, si Eman, my boyfriend. Ingon sa dilig gihapon ko makatuo sa naitapo kagalina. Dito sa campus. Labas pa kanya sa akong parumduman. Sayon kay niya ang pagsulti sa ingon ato. Tingali na kaingon siya ato. Tungod di atong kingalalog Ralph Verona. Nausa ka pulis. Pero nanong sa kadaghang paagi nga mahimo niyang himuong alibay. Ganong kadtupang pagkaangko niya ako na iyang boyfriend. Sabay na siya kahilanan. Ano sa may kibati? Ano sa man? Naunsaman ko. Hangtod ron. Ingon sa dili ko makatuo nga. Nakahimo ko ato. Nga akong kiangkon sa Eman sa tubangan ni Ralph. Nga ako sa boyfriend. Ay, God. God, kauwaw. Karon pa ko mapati kauwaw sa akong kipuhan. Ako ma-recall nga ako yung giparugan sa tubangan ni Ralph nga ako sing hinikop nga. Tungod sa akong kipuhan, nauwaw ko. Gikawaw ko kayong akong kaugalingon. Kalain, uy. Oh, God. Nga nakahimo madsad ko ato. Unsa ka lang pigitan sa akong gipanulti sa matuod kong gipati nga ito ni Eman. Unsa man. Is keep believing. Karon pa ko mahinom to. Wa gyud butugan si Gretel kung kinsa ang lalaki nga giingon niyang nakatabang niya patok ni atong Ralph Verona. Sa matag pangita na kong paagi nga makatugan siya kung kinsa ang maong tao. Nasabot akong mangita usab siya paagi nga ma-divert ang akong gunahuna. Mao nga nawa na lang hinuon kini sa akong focus. Kay nagkasayon siya sa paghibol sa ingon sa laktot. Kailan niya usuod na niya kining tawhana. Angay man kong magpasalamat niya. Apan dili gapon kini garantiya nga musalig si Gretel sa usa ka lalaki. Delicate. Kay managsama ang tanang mga lalaki. Mga bakakon sila. Unsa man ko. Kalit magmisod pagbalik sa kong una-una. Ang panagwe ni Emeline. Di ang nakita ko siya pagbalik sa mansyon.
Bisan tuod idara na siyapan. Mipatigbabaw gihapon ang iyang kaanyag. Nakaingon kong siya pagihapon si Emeline nga kanhin nahimo kong hinigugma. Sama sa gihapon. Bisan dugay na ang nangagi. Dili ko kalimtan ang akong kaukalingon. Nga may nahibilin pang tinitik ang akong kasing-kasing. Para niya. Oh, Emeline. Nganong hangtod ron. Ikaw pa man gihapon. Bisan pa man sa tanang kapait nga ako natakamtaman. Sa ako untang pagpakigpisog. Para sa atong kugma. Ngano man. Ay, nga nung ipalik man ang akong panumduman sa nangaki. Yun na. Kasi napatugtog aring tukara. Buset! Mabangon ko. Kasi sa mga katabang kini sa bahay nga nagpatugtog ni Aron. Makalagkot. Niyara sa palibot sa mansyon ang maang tugtog. Busit yun. Tikya! Untong! Kisa na ba ito ka anong sunata, ha? Tikya! Untong! Animal! May radyo salon nga gitungtung sa lingkuranan sa gawas. Tikya! Untong! Hain mo! Kisa na pati ko ng radyo sa gawas! Hoy! Pinura! Present! Pinura! Marika! Animal! Marika! Marika! Pagdali! Yes, Jura! Ay, hurry up! Magkalagot! Alingog-ngog! Pagkakagay! Aguray! Kasakit akong hugong-hugong ang gutaong! Mirise! Kadanghag kauntong! Bangon o animal! Dili ko animal, Jura! I'm a human behavior! Hello! Kasi nagbutang o nagpatukaran ng radyo niya sa silong. Kinsa, ikaw ba? Ay, ako, Yura! Well man, Yura, ha? Suko kayo? Ilabay ng radyo, ha? Aron mamatay ng tukara. Ilabay na. Kaya dili ko gusto makadungog aron. Ilabay na! Uy, hula! Masayang ilabay nyo, ay! Wa para ba na ako may ipas sa turko? Unsa man ilabay mo ka na o dili? Tubag! Mommy? Mommy, ngayon. Ako ang lipangulay! Kita mo. Unsa man kipabot mo, ay? Butong! Ilabay na ang radyo! Hindi ko butong nyo, ay! Pagkara kong lubiyan na, ay! Si Untong ko! Untong! Mommy. Ngayon, sa may problema? Gretel, palayasan ni sa Untong, ha? Kaya nagdala ni Gusit sa akong kinabuhi din ni sa mensyon. Palayasa na! Palayasa! Palayasan dyan ko rin mo na Gretel. Kung sabi akong salay na yun, ay! Nanipasaw naman ko. Hindi ito kataha, ha? Was, tiro was alam nga kanta. Oh, manggilok magaling akong lawas nga. Mamati sa kanindot atong kataha. Ya, mo rin makasapot ni Signora Evelyn. Noy, Untong, ikaw na rin sabot ni Mommy, ha? Unsaon nga, dili mo gud ka nahang mamati si Mommy ug mga iyon adtong klasiha sa kanta. Oy, allergy siya, no? Allergy siya. Noy, Untong. Aw, sige na, ay. Dito ito mo usap. Kung magbatukar ko, dili ka ng naikanta, ka ng amang ang singit. Ikaw cute yun, Untong. Uy, hala. Ipahiyom si Gretel, nimuot kinday. Balik na lang dito sa imong kwarto na ikaw. Og, ayaw na paghimog kasaba. Kaya nagkalaom na usab ang kagabion. Paglikay na lang ha, dili pa masuko si Mommy Emeline nimo.
Kani adto pagi ko nakamatikod. Nga masuko gid si Mami Emeline ko na makadungog nila itong mga klaseng sa kanta. Kanang mga kanta nga naghis ko to kapakyasan sa gugma. Ngano ka, no? Unsa magid ka di connection ini sa iyang mga nangagi. Kay matutos mga nakaila ni Mami sa una. Dili singon ini ni ato. Dili gyud. May gisugo si Ma'am Rivera na Colin. Mamalihog sa ko sa pag-take over sa akong pwesto kung may mga ayog assistance. Sige man, balik dayon ha. Oo. Kadiyot ra kay ko. Maghatod ako nining envelope sa College of Arts and Science Building sa Dean's Office. Magsugo na gid og ang klase. Pakita ko na pagbalik si Greta. Oh, Ay! Ay! sorry. Paghinday do! Mura ka maghawak din sa university. Oh. Ikaw. Uy! Familiar! Ang boyfriend na rin ni Miss Greta Guerrero. Maayo ka nagkita talo. May atraso ka na ko. Dili na ko intention sir na madasmagan ka. Timing lang nga. Kalit ka nga misugat na ako. May hinungdan nga dadasmagan ka. Dili ka na mo'y atraso ni mo na ako. Sorry kay sir. Pero wa ko nahinumduman nga may atraso ko nimo sir. Excuse me. Kadiyot! Kiwakli ko niya diyang ako unta siyang gigunitan. Ug midiritso siya biya. Animal. Unsay iyang gisalikan. Wa siya masayod nga kaila ko ang tag-iyaning maong university. Makita niya. Makita mo, animal! Huwag ko mahinumduman nga may atraso ko niya. Kung nagtuo siya mahalo ko sa iyang uniforme. Kaya nagtimailan nga pulisya. Nasayop siya. Kaya huwag ko makasahat. Huwag ko'y angay kadlo ka niya. Huwag o kuwag yun. You mean, gipatuo mo katong tawanan may atraso siya nimo? Bisag wa siya makahimog sa'yo, liya nimo, right? Right, son? Yes, Dad Max. Wa siya nahimong sana ko, Dad. Kay gituyo ko man ang pagbabag kaniya aron iya kong marasmagan. Apan gituyo ko usab kato. Aron makahimo kong rason nga masita siya. Kung anong imo katong gibuhat, son? Wa makaday siya atraso nimo, Ang pag-angko ni Gretel, Dad, nga boyfriend siya ni ini. Maoy labing dako ning atraso na ako. What? Oh, pastilan ka ni mo, Rafa. Ayaw kong ina, nagpadaog ka lang sa samo ni atong tawana. Eh? Mau ba? Ayaw kong inaan na, Dad, nga nagpadaog ka to niya. Kikinsaw kung saraman siya. Kunitandi na ako. Kaysa akong pagpakisayod sa mga kawani dito sa university, Dad. Usa lang siya kakabos ng probinsyano nga nag-working student sa university. Kay dili kaya nga makagasto siyang pagtunga dinhi sa syudad. Ba't nahimong boyfriend ni Gretel Guerrero bisan siyang pagkakabos o pagkaprobinsyano, mao ba? Dad, giinsulto ba ko nimo? I am not insulting your son. I am challenging you. Dad, Wa ka ba makakuha sa buot ko ipasabot nimo? Ayaw pagpada sa imong kasuko. Kaya ang taong ingon ni Ana, pikon o salaktod. Admitibo nga giangko niya ang iyang kapildihan. unsa? No! Mga ayaw ipagkita nga na pikon ka, Ralph. Himo kining usa ka dakong hagit o challenge. Kasa akong konklusyon sa tanan mong gisulti na ako, particularly sa pag-angko ni Gretel Guerrero nga
iya katong boyfriend, I don't think that she's telling the truth. Sa kung pagsabot, nagpakaroon na ingno lang siya, aron dili mo siya disturbohon. O nga nung nakaingon ka man yan, Dad? Simply because, kasumapa sa kung naibawan, man-hater ang iyang inahan, si Senyora Madam Emeline. Ug usa kini sa rason nga nung naglisod ta sa pagpakigsuod kiniya kanila and mismo ni Grethel nga iyang anak. And trying to think, una-una pagayo, kung naglisod kita sa pagpakigsuod sa durwa nga may kaya kita og tinamod sa katilingban, usa na ka nang giingon mong usa ka probinsyano nga giang ko ni Grethel Guerrero nga iyang boyfriend? So, ang buot mong ipasabot, Dad? Dili ko makatuo nga tinuod ang pagpangangko ni Grethel Guerrero nga iyang hinigugma katong tabanan. Kay gawas nga mapahitason si Madam Emeline Guerrero. Usa-usab siya ka mata pobre. Husto si Daddy Max. He's right. Nga nagpakaroon ingnon lang si Gretel nga iyang hinigugma katong tawhana. But bisan pan ini, dili ko siya katunggan. Mangita kong paagi nga mawa sa university katong tawhana. Buhaton ko ang tanan. Kibati man ko kamingaw sa atong anak maning. Pura man gihapon kong nabaguhan nga dili na ko siya makita. Human siya mibalik sa syudad. Una-una na ni Mulanda. Murag ka pa manugwa maanad basta ting klase na. Ay, ambot ba? Karon naman po ni nako batia. Mura bag. Ay, ambot. Magkita pa ba kami ni Emma, no? Mura magdili na. Oh, Landa. Taon sa ko. Kibati mahinog kong kamingaw nila ni Papa Maning o Mama Landa. Usa man akong kibati. Di pa man taga-ay dugay nga nakauban ako sila dito sa amo. Mayon ta silang tawkan, pero yun anong orasa, nakasiguro ko nga nakatog na sila. Ay, nausam ko. Karoon lang kumapati sama ini. Magsugod na gid ugma ang second semester classes. Excited ako nga ma-report sa university. Og nga, makita pagbalik si Eman. Kumusta na ka siya? Nagsagol man hinon akong gipati. Excited pero murag magpanukot tingali ko pagduol og pagkikimamat niyang balik. Tungod atong pag-angko na ako niya nga ako siyang boyfriend sa pag-abot ni Ralph. Can I invite you for a snacks? Sorry sir, but niya nga akong boyfriend. Si Eman. Gretel. What? Eman, si Ralph Verona. And Ralph, si Eman, my boyfriend. Ingon sa giugbok si Eman siyang giparugan sa napati na ako. Ay, nakapangayo naman tuod kog sorry ni Eman tungod ato. Pero, I think, dili pa kini enough. I need to apologize niya pagbalik. Pero, makaharong pa baka ako niya, no?
What about ni Ralph? Masabot na wag gid siya mahimuot sa akong pag-angkon ni Eman nga akong boyfriend. Manghinaot lang ko nga tungod atong akong gibuhat nga pagpabati niya nga may hinigugman ako. O si Eman ang akong giangkong boyfriend. Dili na unta siya magsamok pa nako. Hinaot pa unta. Gretel? Oh, si Mommy Emeline. Mom? Gusto kong masayod kinsa nga ni atong tawhana. Ngay mong kiingon nga mitabang nimo against ni atong Ralph Varona. Ha? Kung buot ka magpasalamat niya, Mommy, I think dili na siguro necessary. Kay nakapasalamat naman ko niya personally. Kadiyot. I understand, gadili ka buot nga masayod ko kinsa ang yangahan. No. Mommy Emeline, dili sa ingon ana. Pero nga nung dili ka man musulti na ako kung kinsa siya. Dili ingon nga dili ko buot mo sulti ni mo, Mommy. But, ang tinuod, kuan, wa ko makaila niya. Wa ka makaila? Yes, Mommy. Mao ka ni tinuod. Wa ko makaila niya. Unsaon nga, kalitra magud kaayong among hitabo. Og, wa na sa kong huna-huna nga, mangutana pa kung kinsa siya. Kay para nako, ang pagpasalamat niya mo ilabing importante. Mao ba? Yes, Mommy. Pero, unsa man siya? Estudyante ba sa university? Nalimot ka ba daay, Ma'am, nga miingon ko nimo nga dili siya estudyante didto? May giuban na lang siya nga estudyante iyang gipa-enroll. Mao ba to'y imong gisulti na ako? Yes. Yes, Mommy. Nalimot ka di ay? Ay, ambot. Ay, di na natingali kini sa akong pangidaron. Dali na kay kong malimot. Wa ka na ba'y pakisayran o pakigsultihan ako, Mom? Matuog na unta ko kay sayo nga akong klase og magod. Di ba next week pa ang start sa semester? No, Mommy. Tomorrow na. Di ba nagkasulti ta adto nga next week pa? Nagkasulti ta bahin, anak, Mom. But nagkasulti ta last week pa. Oh. Ay, pastila na unsan man ko eh. Pagkalimtano na gid ako. Sige, pahuway na kay sayo man kada yung imong klase ugma. Thanks, Mom. Good night. Kadiyot lang. Si Untong mo'y mahatod ka ni mo ugma sa university. O gisultihan ko na to siya nga maghatod og kuha siya nimo sa university for your security, my dear. Kay mibalipad ka man nga hatagan ko ikang bodyguard. Ha? Pero, Mommy, kaya naman ako. I can manage. No, my dear. Dili na ko buot nga mahitabo pa ang pagpangharas niya atong Ralph Varona nimo. Dili na. Mom? Nakapamakak na lang hinuon ko ni Mommy Emeline. Sayop man ang akong gipuhat. Pero gikinahanglan sa higayon. Tungod kinasayod kong hate ni Mommy ang mga lalaki. Huwag na balakasab ko kunon siya mahimo ng reaksyon ko na. Pananggit masayod siya nga anak sa usa sa mga trabahante sa Hacienda Barbara. Ang mitapang nako. Si Aman. Pero ang bahin day tuod ni Ralph Varona. Igo na ba ka itong akong pag-angko ni Emma, no? Nga ako siyang boyfriend. Ano lang dili lagi siya magsamok pa na ako. Okay na ba ka ito?
Sorry, Daddy Max, nga dugay ka nagpaabot na ako. Doon na lamig i-follow up nga drug-related case. Ralph, son, ayaw lang lain na sa pagsabot, ha? Pero murag nalimot ka sa akong girimahin mo, nga dili ka magpaapo pa na ng mga drug operations. Kaya nahibaw ka na. Nga dili mga ordinaryong tao ang na-involve yan, o dili ko gusto nga mamiligro ka. Don't worry, Dad. Nahibawan ako sa duwa niya ng butanga. Nahibaw ka na sa dua? Huh? Ang concern ako karon, Dad, si Gretel Guerrero. Son? Yes, Dad. Huwag yun ko mahimutang sa pagsigi o gunahuna sa gisult ni Gretel. Nga mahinigugma na siya, Dad. Og naglagot yun ko. Ralph. Although, na-challenge ko sa mong giingon, Dad. Ba't dili ko makadawat, Dad, na may boyfriend na si Gretel Guerrero? Oh, dili ba giingnan ko malikaw? Nga dili katuwaan ng isulti Gretel nga may hinigugma na siya. Nga imposible ka di mahitabo. Tungod mismo sa iyang inahan, si Madam Emeline Guerrero. Matinuod o pagpakarong ingnon man ni Gretel, Dad, ang iyang giingon. Ba't dili ko buot nga may karibal ko nga doon niya? O bisa na lang may laing lalaki nga magtinguha niya. Unsa? O unsa na hunahunaan mo buhaton? Nagkahuna-huna kag dautan mo ba? Yes, Dad. Ralph, son. Ayaw pa pwede sa imo gipati. Dili ba matod mo? Usa lang ka-ordinaryong working student ang giangko ni Gretel nga iyang boyfriend. Gusto ka bang mauban o mo-dive sa iyang level? Pero, Dad... Ran, son, listen. Daddy Max! Pamati ako. Isugal ni mo imong kaugalingon tungod lang adtong tawhana. Gamita sa nangutok ni mo. Ug unsay buot mong ipasabot, Daddy Max? May nahuna-hunaan kong paagi, son. Ug unsa ka na, Dad? Ha? Unsa ka na? Diha lang ko yung lugar na yun tong sa may loading and unloading area dapin sa university. Why? Dili ka na magpasulod sa eskwelahan niyo na Gretel? Dili na, Noy. Diha lang ko. Okay. Mulugar tagtarong na ha? Tagtarong. Up. Okay. Oh, kaniyot ay ha? Kaya blihat ka? Ayan na pagkako ni Untong. Ako ni mo abli. Thanks, Noy Untong. Bye. Sige na. Sige, Gretel ha? Nya, panawag lang ha kung hapit ka mo mas mo klase. Okay, Noy. Si Mommy. Dili lagi siya masugot nga mag-commute pa ako paingon din sa campus. Bisan gani sa pag-uli. Ipakuha pagi ko ni Noy Untong. Kaya ra mo giunta na ako pa. Ngayon ako sa university. At ako moagi sa my registrar's office tapit. Tanaw na ko ga. Naaba si Eman. Hinay lang. Before unta sa start sa klase ninyo, gikuha ang inyong study load. Hilomsa. Nagadungog mo? Before unta sa start sa klase ninyo, gikuha ang inyong study load. Dili unta mo, malangan sa pagsud sa inyong klase. Singulay lang palihog. O, magsinabtan na lang ta, ha? Linya lang ta ninyo. Unya, palihog lang ko og prepare sa inyong mga ID aron maya ko nga basihan sa pagpangita sa inyong study load nga inyong kuhaon karon. Kung wa mo ID, sorry nga dili mo maka-claim sa inyong study load. Magsinabtan na lang ta. Hi, Salamat. Eman. Oh, si Senyorita Gretel. Excuse me. Eman, niyang akong number. Dawatan ng card. Pakitext kay may importante kong toyo ni mo. Ha? Magpaabot ko si mong text, ha? Bye. Excuse me.
Ginoo ko. Nahuman na lang kong answer ning among task. Pero hangtod ron, wagit ko makareceive og text gikan ni Eman. Bisa na V-card na lang. Aron mahibaw ko kung siyang number. Ay, hinauwaw naman kinuon ko sa akong gibuhat, uy. Makalagot ani niya, uy. Si Kathy day yung tatuod to. May gihatag siyang number ni Ama ni Adto. Pero nalimot ko sa pag-change na ko og unit. Marag, dito na doon ako ma-store ang iyong number. Ay. Uwa naman po ko din si Kathy mag-study. Tuwa na sa ila sa Mindanao. Pero, ako lang kasi ang pangayuan sa... Mura na ba ito siyang nalain ako? Kay obvious tayo nga. Dako gid siya gusto ni Eman. Pero sige lang, Bi. I-try lang ako siya text. Basin pa din mo reply. Mamasin lang gud ko. Kay, kalagot mo gud is Eman, uy. Huwag yun mo text. Naunsa man ko. Wala may naman ko makafocus na yung gipasolve na problem sa math. Nakabader gisa kong nauna sekreto. Huwag ko malimot sa gipasidaan ni Papa Maning nako. Nga iya kong palikayo ni Senyorita Gretel. Gusto kong matuman sa akong amahan. Sa gusto niya may tapok, pero ingon sa paglisod ko. Kay supak ini sa akong gibate. Kinuo ko. Unsa may akong buhaton. Unsa man. Aching legs that often told us it's all worth it. Oh, tingin ka lang nga mauban ka na ako sa uma. Lagi ka mag-ilis para umahan. Ang una lang dito, Ning. Musunod ra ko nimo. Nagsugod na sab ka. Dili man gihapon makontak ang number ni Eman, Ning. Ay, klase naman, good. Musabot lang ta. Basin iyang gi-off kay karong mga oras, ha? Tintasin aron. Usa pa, working biya siya dito sa university. Lisod kaayo. Magkadisturbo ta. Wasap gid siya manawag nato. Kung dili siya busy landa, lagnit, klase ron niya. O baka ha? Wa siya load. Kita bitaon tay manawag. Ya, dili man po siya makontak. Ay, unsaon taman kas pagpasabot, uy. Kadugay pang mabalik ni Eman dinhi sa ato, Ning, uy. Dugay pang yun kaayo. Ay, ni mo landa. Ning, unsa kaha kung adtuon ta na lang siya sa syudad. Ha? Na, magasto-gasto lang yun ta. Usa pa may trabaho ta din sa Hacienda Barbara. Usa man, ato ning biyaan. Wa ba ka tumalain si Senyorita Gretel? Nga wag yung kumutiks niya. Bisan sa iyang ingon nga protection ko.
Sorry, Nyorita. Mas maayo mintra sa'yo pa. Mas maayo nga dili ko magpaduol ni mo. I-on ko din ang ako cellphone. Wa manin ako i-on dito sa campus tungod kay busy na ako ganina sa may registrar's office. Ako na i-on. Kaya tingali may message sila si Papa Maning o mamalanda para ako. Nana, nauna. Tuwa na. Nagpusot-pusot ng mga text messages. Uy. Unsa man eh? Diyan manigikan ni mo ang message. I hate you, Eman. Kadiyot. Murag familiar na ako ang number. Di ba ni ang number ni Senyorita Gretel? Kadiyot. Hay naman itong kamay nga card nga iyang gihatag na ako. Nga gisutan sa iyang number. Uy, nasudi na ako sa pitaka. Nira. Lahi man di ay. Pero familiar kinako ninyo nga number. Kadit. Dili pa kani ang usa ka number ni Cathy. Gusto. Murag ang usa ka number kini niya. Wali na ko ma-save tungod kay gamay ra capacity ning analog na kong cellphone. Ay, pabayaan na. Tuwala ba ko noron siya sa Mindanao Eskwela? Tuwala siya mapadayon dito. Nalain ni siya na ako. Kaya wala ko siya hatagi o pagtagad. Kaya obvious na kaayo nga nakagusto siya na ako. Daghan man ang messages dere. Uy, hala. May message di sila si Papa o Mama. Kadugay pa ni mong mabalik din sa ato nung Eman, oy. Pila pa man kabuan ang paabuton. Una ka mauli diri sa ato. Ayaw na lago na ko na una malanda. Pila ra pa'y paglabay sa mga buwan ko. Mukalitra man na. Ilang mahibawaan nga mahumana sa bling semestera. Gimingaw naman gud ko nimo, dong. Ikaw kin ma? Bitaw, dong. Sige lang ko. Daghang mga halidero semestera. Kung matiming gani og long weekend, mulalikyan ko diha sa ato, ma. Kanusama man na. Ha? Kuan. Tanaw lang yan ako sa kalendaryo kung kanusa. Basta daghan ro mga holiday. Murag dili naman tingali ta magkita, dong. Unsa? Kago pagsultian na, ma? Ano bang ba ta makita? Bitaw. Magkita pa ta. Magkita pa kita. Nagsige man may kontak ni mo gahapon, pero off man ko nung imong cellphone. Kay attended ba tong giingon ni Papa ni mo Maning? Sorry kay ma. Gi-off na ko ang cellphone tungkol sa akong kabisi sa eskwelahan. Labi na sa registrar's office. O niya, klasisap ko. Karon na ako maunog balik, ma. Ay, mao sa isabot ni Papa ni mo Maning nga busy gyud ka. Mao lagi, ma. Mao nga sabtan ako ninyo ni Papa, ha? Usa pa.
Dili pa kay kudugay nga may biya diha. Unya, bi. Kay gimingaw makit ko nimo. Mahimo ba, ma? Al ko paghilak ko. Uli niya diri pa. O lagi. Muli lagi ko diha. Mukalit ra ko sa pag-anha diha. Kanusa pa man. Di lagi ko magkapasalig ni mo kung kanusa. Basta mo pauligin ko diha. Maayo lagi untag maabtan pa ko nimo anang adlaw. Kay magkita pa ta. Si mama, inuusap na siya eh. Ay ko pagsulting sa mana. Palihog lang, ma. Ambot ining inahani mo, Iman. Nagbinag-o man. Mura man hinuon og bata. Bantay lang palihog si Mama Landa, pamaning. Tanawan lang palihog. Nya, iuban na siya permis sa uma. Ako bitaon ta to siyang iuban sa uma, pero wa man mo uban. Mutong ako na lang ibilin ng cellphone kay manawag lagi gyud kuno siya nimo. Og may gani kay imong natawgan. Sa sinultihan ni Mama Landa pa. Nabalakan na hinaw ko diri. Gipangulbaan ako. Ay, kining Yuslanda. Pa, pahangyo alang ko, be. Ayaw lang gid ibuwag si Mama. Bisan asa ka. Iuban lang gid siya. Time na yun. Ngunit sa boarding house. Una lang, Nick. Kay may paliton ko sa mall para check na mo sa laboratory. Sige. Una lang ko. Lungal ko daan ha, para itong hapon. Oh, sige, Nick. Palihog lang. Kay magdaan na lang kung masuwa na to. Sige. Nag-expect pa kong magpapagbalik sa Gretel sa registrar's office. Kaya umagi kong text niya. Maayo kay off na rin ka, Iman. Si Ralph Varna. Iya kong giatnan. Nagdali ko, sir. Kawaban mo yung batasan! Nagagsulti ba gani ko ni mo? Oh, may hapiton pa ko sa mall, sir. Mao nga... Wa ko'y labot kung may hapitong ka sa mall o wa. Ang akong ayaw ko gagita man nga masuko ni mo. Naglagot tabi ako ni mo. Nganong naglagot ka man ako, sir? Mga bro! Nangutana siya nga nung naglagot ko niya. May mga pulis na siyang kauban niya. Nagpahipi lang. Relax lang mo bro ha. Relax lang mo. Buotan ba yan ng tawana? Magpalandong lang ito. Okay bro, okay. Unsa di imong tuyo nako, sir? Unsay akong tuyo? May karohon lang ko nimo. Kung unsa ka tinuod kadtong gisulti ni Gretel nga iya kang boyfriend. Nagsulti ba siya sa tinuod? Tinuod ba tong iyang giingon nga iya kang boyfriend? Ha? Iman? Si Cynthia nga akong classmate sa laboratory. Nagsend og photo. Unsa man ninyong gisend? Oh, si Eman o si Ralph? Hindi pala ninyong gisend. Nagkuda si Cynthia nga nagisita si Eman ni Ralph uban sa mga kauban ng pulis. Unsa man nilang kibuhat? Giharas ka nila si Eman? Si Mami Emeline. Nanawag via messenger. Hello, Mom? Hello, my dear. Nauli ka na ba sa mansyon?
Yes, Mommy. Nauli na ko. Gikuha ka ba sa campus ni Untong? Yes, Mom. Akong gikuha. Wait. Something wrong? Ha? Nothing, Mom. Are you sure? Yes, Mommy. Sure. Murag, uneasy ka. May gipamati ka ba? Yes, Mommy. Mura ko gikabuhi. Ay, pastilan. Dugay para ba kung mauli diha sa mansyon? Ay, sulti ang mga katabang diha sa mansyon kung unsay imong gipamati, ha? O, di ba tawagan ko ba kaha ang atong family doctor aron maana ka sa mansyon? No, ayaw na lang, Mom. Kay, wala ni. May arang-arang naman sad ko sa akong paminaw. No, kinala ma-check up kag doktor. Kaya tingali kung sa kanang imong gipamati. Mom, I'm okay. Don't worry. Wa na ko magkinahanglan og doktor. Hello? Hello, Cynthia? Worried ko siya mag-send na ko ng mga photos nila ni Eman o Ralph Barona. Tingali ko sa niya si Eman. Manghangyo unta ko ni Mubi nga, mahimo bang magpakisayod ka kung nahain magpuyo si Eman? Worried ko niya. Cynthia, please. Tabangi ko. Makikita ko ni Eman. Oh my God. Ay, nabalakagin ko ni Eman. Ay, si Cynthia. Uwa pagin man ako aga. O bisan mag-message na lang kung may nakasulti ba niya kung hain magpuyong si Eman. Oh, may nanawag sa messenger. Siya na tingali ni. Si Mami Emeline di ay. Hello, Mom? Gretel, ako na matikdan sa imo karong pagtubag na ko. Nga, marag ang isig kagyapon, sama ka ganina. Nabalakan ako nimo. And I think imo kong gilimdan kung unsa man karon ang matuod imo gipati diha. Mom, wa kay ang kabalakan ako. Kuan lang. Ambot kun naunsa ko ini. But, nagpalpitate lang ko. May kalit lang. Oh my, pastila ni mo, Greta. Gaan palagi kong may gipamati ka. You need to see our doctor, Day. Tawagan ko siya karon dayon aron maana diha sa mansyon. But, Mom... Oh, gi-end niyang tawag. Ay, sabi akong buhaton. Ay, digit ko mahimutang ini kung dili ko masayod kung unsibot ipasabot nitong photos ni Eman o Ralph dito sa campus. Ay, dili cute. Oh, may message. Mayo si Cynthia na ni. May try di unta siya contact na ko via messenger but dili siya makakonect. Tungod to sa pagpanawag ni Mommy Emeline. Napailain yung message. Usa ko no kanik ang ka-boardmate ni Eman. Kaila sa friend ni Cynthia. Nag-ask ko na siya number ini. O papabuton lang ko. Ay, God. Naglipog ko siya kong buhaton. Oh, may tawag og balik si Mommy. Hello, Mom? I'm sorry, my dear, but out of town si Dr. Saberon. But gitawagan na ako si Unto nga ubanan kaniya nga magpa-check up og doktor. Mom? Ayaw ko supa ka. Gipailisan ako si Untong aron makaadto og doktor. But, Mom... Importanteng meeting kining akong gitambungan, my dear. But priority ko ikaw. Magpa-check up ko sa doktor o ba ni Noy Untong. Ayaw na lagbiha diha. Kaya na ako nga mo adto sa doktor with Noy Untong. Manawag raw niya ko ni mo, Ma'am, kung unsay sulti sa doktor. Sin,
Gipasabot og gihangyo nako sa Onto nga mo nag-drive karon ning van nga among gisakyan. Kun on si real situation nako og nakasabot siya. We need to have sa number ni anang giingon nimong Nick nga ka-boardmate ni Eman. Nag-wait pa ko sa reply, girl. Okay, sige. Sultihin na lang ko gahain ka karon please kay anhaon ka lang namo ni Ontong. Kay kun mahibawaan na to kun hain mahimutang ang boarding house ni Eman, magpauban unta ko nimo sa pagpakikita niya. Please, Synth. Ayoko bali-bali. Okay? Unsa? Pastila, Nick. Kisa man nga Cynthia nga imong giingon ba? Gustong makikita na ako diri sa boarding house? Kukuan man. Friend man kung siya si mong amo dito sa probinsya. Di sa campus. No. Buot mong ipasabot. Si Senyorita Gretel Griro? Mao ba? Girl? I'm so sorry, Cynthia. But I need to see Eman for me to know what really happened. Kung ano sa ginagtuyo ni Ralph Verona niya. Kung may daotan ba siya ining gibuhat o iya ba kining giharas? Kasi I also believe nagtuo ko. Nga ako may posibleng reason kung nga nang nakikita katong Ralph Verona kang Eman. Synth, Bonifacio Street na kining dapita. Mauna ni ang dapit nga imong giingon nga gisulti ni atong Nick nga place diin mahimutang ilang boarding house. Unsa name silang boarding housing? Unsa? Man, sorry. Bisan pa kung mubasol ko nimo og moingon nga nanawag ka unta na akong daan ni una ka mosulti sa nahimutangan nining akong boarding house. Wala ko mahimo pa. Kay imo nang nasultihan ni ini si Cynthia. Oh, may van nga mihunong ning tungod dining boarding house. Wala lain. Sila na ka na. Sila nagid ka na si Senyorita Gretel. I'm so sorry, Eman, nga nadisturbo ka. Wa ka makadisturbo, Senyorita Gretel. Pag ako nga dili ka ngayon nga muta kining dapita. Makapila ko naman kapahinumdum ni mo. Nga dili mo ako tawagon og senyorita. Pero nagsigi ka gihapog sangpit na ko, ana. Pasaylo ako, Senyorita. Pero mao kining angay. O bunsa man ang mas angay? Ang imong giingon nga mao ang angay? O kung unsa unta nga akong gustong imong buhaton? Sa magkausap pa. Mangayo gihapon ko niyo pasaylo, Senyorita. Dili ba maingon ka man ako nga imo kong agawon? Apan nga no misupa ka mas gusto kong mahitabo. Ngano? Nahadlo ka ba dahin ni Ralph Verona? Tubag ako. Dili ka ba lang mo tubag? Kun mao, dili na ko mamugos pa nimo, ana. Diretsohon na ako kung unsi akong tuyo sa pagdisturbo nimo. Sa gikaingon ko na, Senyorita, wa ka makadisturbo na ako. Ang ako nga... Unsa gibuhat ni Ralph Verona nimo? Unsa yung gibuhat nimo? Unsa yung tuyo? Giharas ka ba niya? Eman tubag ako. Ambot kung unsa imong pagsabot sa iyang gibuhat, Senyorita. Basta nga... Dili pa gid mahimo nga dili ka nalang magsenyorita nako. Dili ko komportable nga mamati nimo nga mosangpit nako, anak. Mahimo bang akong ipadayon ang gusto na kong isulti, Senyorita? Sige, ipadayon. Sa pagkatinuod, nauwaw ko sa iyong gibuhat. Mahimo pagdiretsohon na lang nimo kung sibot mong isulti. Sorry.
iya lang gikumpirma niyo Rita. Kung unsa ka tinuod ang imong gisulti niya. Ni adtong ingon ka nga nga imo kong boyfriend. O unsay mong gitubag? Ang akong gitubag, gisultihan ako sa tinuod. Sa tinuod nga unsa? Nga dili ni tinuod. Unsa? Kun mao, imo kong gipakauwawan na to niya. Imo kong gihimong bakakon na to niya, dili ba? Saylo ako niya Rita. Pero dili na ko intensyon nga mawawan ka. Mas ako pa gani ang angayan nga mubatig kaawaw adto. Kana kay unsa? Sulti. Eman, ayaw pagduko. Ipadayon ang but mong isulti. Kay dili ko gusto mauwawan ka. Kay ilado ka. Tinambol mo sa katilingban. O kay... Wa ba din mo mahuna-huna? Kung nga nung gibuhaton ako. Nagihimo ko kadto kay dili ko buot nga magsamok pa to na akong tawhana. Wa ba di ay ha, Eman? Paselo alam ko ni Rita. Gawas nga inyo kong saop. Gawas nga ubos ko. Pero wa ko'y katungod. Nga unsa? Diretso ha. Wa na ko'y kasulti pa ni Rita. Gawas sa pagpangayo ni mo. Sorry. Sorry, gid kaayo. Sorry. Mura ba ni kaya ni mo? Ang pagpangayo og sorry? Dili ka ba ni makaproteher sa giila mong agawon kung nagkinahanglan ni ini, Eman? Yorita. Okay. Kung nangayo kag sorry na ko, mangayo usab ko nimo. Sorry sa akong gihimo. Kay wa ako magtuo. Nga imo ba ding gikaawaw nga akong gibuhat? Nga akong gihimong pagpangayo raman o tagpabor gikan nimo. Aron nga dili na unta magsamok na ako katong tawhana. Nyorita, huwag ka lang makasabot na ako. Huwag ka lang makasabot sa... Ang ako ba? Basta na, igo na. Huwag ka na ngayon pang ipasabot na ako. Huwag na. Nyorita. Kung wa pa sa suod sa campus katong akong pagsitan at tungigan na og iman ta di Max. Ambot ko sa mabuhat ko niya. Lagmit, masalvage ko siya. Kalma lang, Ralph. Kalma lang, son. Ayaw pa daog sa mong emosyon. Ayaw pag-down sa iyang level. Usa lang sa kaud nga buot mo tungtong sa kabaw aron matawag usab siya og kabaw. Apa na insulto ko sa gibuhat ni Gretel, Dad? Kaya wa niya gikauhong nga mo angkon nitong tahanan, Dad. Nga usa sa day kakakhato ka, nga matod pa sa mong nibuang impormasyon bahin niya, Dad. Usa siya sa mga saop sa mga gerero dito sa probinsya. Unsa? Maubasan? Panuway! Yes, Dad. Mao ka na hinungdan nga nainsulto ko. No. Ayaw pa da niya. Wa siya bili kung ikumparar ni mo, Ralph. Wa. Timan, ikara. Naunsa man ning bayan. Naghilak naman po tingali ni siya. Naunsa ka man, Landa? Ha? O ka man day gihapon mo suod sabay?
Nagkalaom ng kagabihion, no? Naglingkod-lingkod ka pa man hapon diha, ila mo sa punuan sa mangga. Ay. Landa! Kining babayhana. Oh, noon sa man yung babayhana? Dili bagiing ng tamang kang sword, na? Landa? Wa siya mong tupag. Oh. Landa? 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 Okay. Panangayo kag sorry na ako. Mangayo usab ko nimo. Sorry. Sorry sa akong gihimo. Kay wa ko magtuo. Nga imo ba ning gikaawaw nga akong gibuhat? Wala may akong nag-guilty. Unsa may nahimo na akong sayo. Oh, si Mama Landa. Iya kagong tingog ako nabati. Narasa sa kong doon. Malanda? Ma? Hain ka, Ma? Malanda? Man, tas mama mo? Oh. Man? Unsay buti mo ipasabot nito? Unsay pasabot mo na ini? Tingog di Mama Landa katong akong nabati. Nagkasiguro ko. Pero okay lang yung tao din, eh. Kita raman man. Huwag ko magkomedya, Nick. Pero murag igo lang miagi si Mama Landa sa iyang pagsangpit ako. Pero kita lagi din, eh. Tarawa ko, kung may laing bang nagtikaw-tikaw, eh. Nga, law magkagabion. Kinuha ko. Unsa'y puti pa sabot ini, Nick? Unsa? Kuyawan mo tayo man, oy. Bawa ito balibon mo na. Unsa? Kung tinggal lagi, alimangawan lang ka. Baka, imortong na pa. Huh? O di ba, engkanto itong isampit mo. Nya, isunod ang tiyong mama ni Mulanda. Kinuha ko. Unsa'y buti pa sabot ini? Unsa? Ganila pa kung nagsigig so kontak nila dito sa probinsya. Pero unattended gihapon ang cellphone nilang papa o mama dito. Ginoo ko. Hugaw lang tingali ko kunahon na. Pero nga kinsay ako makontak dito sa amo. Ingon ni arong mga orasa nga lawom ng gabi. Kinsa man. Nahibaw kong sayop ko. Kay mao katoy akong gibuhat. Nga nagbut-buot lang kong angkon nga boyfriend ako siya. Tungod sa akong tumo nga dili na unta magsamo katong Ralph Verona. Og dili ko makabasol ni Aman. Nga mausap katoy iyang kibuhat. Dihang gisita siya ini dito sa campus. Nga mao day ang nahitabo tong gisend ni Cynthia na ako nga mga photos nila. I feel so guilty. Nagmahay na hinuon ko anong giamong nako siya. Sorry kikayo. Wa ka lang makasabot na ko, Jorita. Wa ka lang makasabot na ko. Okay.
hisabti, man. Unsay wa na ko hisabti. Gretel? My dear? Gretel? Gretel? Si Mami Emeline. Gretel? Mubangon ko. Mom? You won't go to school. Nga naman, unsay pamati mo, dear. And by the way, unsay sulti sa doktor nga sa inyong papacheck up? Everything's fine, Mom. Mental fatigue lang. Really? Yes, Mommy. Tungod ang tingali sa kabisi sa school, sa mga projects and activities. Mauna akong tanaw nimo. Sa akong tanaw, mao ka na. You're not okay. You need some rest, anak. Ay, kining anak ka. Ayaw i-take for granted ang imong health. Naibaw ka kung unsa kini ka-importante, right? Yes, Mommy. And what about your medication, your vitamins? Nag-take ka ba ni ini every day? I'm sorry, Mommy, pero there were times nga malimot ko. But... Oh my. Unsa man di agibuhat aning Marsing ni Celia. Nilang tanan din sa mansyon nga mo'y akong gipamonitor nimo. Sa kung pagsalig nila nimo. Mommy, you need not to blame them. It's me, it's my fault. Unsay sulti sa doktor? If it's necessary nga mo relax ka, nga mo pahuway ka, so why not? Total naaraman ang university. Your health, my dear, must be your priority. Mas importante ka na sa tanan. Ayaw gyud kalimot ni Ana. Tuwa na si Mami Emeline. Ay, naglipog ko. Kung necessary pa nga, sayran ko si Mommy about ni Ralph Verona. Og ingon sa bahay ni Eman. Kaya dili ko buot nga makahatag ni problema. Oh, may message. Si Cynthia. Nag-ask ko nga nung may absent ko. Gusto ko mo-relax. Aron makahuna-huna ako kung unsay maayo og angay kong buhaton. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Unsay problema nila dito ni Papa Maning ug Mamalanda? Anong hangtod karon? Di man makontak ang ilang number dito? Kung paan may ko maayo? Man! Wasab ko yung number sa mga silingan dito. Ako unta nga mapangutan na bahay nilang papagbama. Man! Woo! Biyaya na! Sige, guna-huna na! Ikaw, Gilmark? Sige, guna-huna niya. Sige, guna-huna ni mo. Si Cynthia. Ang kauban ni Gretel kapi dito sa boarding house. Milingi o messengers na ako din sa registrar's office. Siya ipasabot siyang gisinyas. Murag ipasabot niya nga wa si Gretel. Maukay ang ipasabot. Oh, may message. Si Nick. Nangayog sorry nga kiyatagan ko no. Niya si Cynthia og number na ko. Kaya nangayo. Ano sa man ni Snake eh. Wa man mangutanan ako. Mitilitsyo mula sa hatag. Yan na silain eh.
Nag-ayo na sabsuri kay namugos ko nun niya si Cynthia. Ano balik mamugos? Sus, tawahan na. Thank you, Dad, for reminding me. Now, I realized nga husto ka. Nga dili ko magpaapektar sa presence niya itong iman nga saop sa mga girero dito sa province. Kay husto ka. Kinsa raman tuod siya kung ikumparar na ako. Right, my son. Yes, gusto ka. Muadto unta ako sa campus, Dad, aron bisitahon si Gretel dito. Ba't nanawag akong bro dito nga akong ipamonitor niya? Ngawa siya makakita sa presence ni Gretel dito. But anyway, may operation sa Miron, Dad. Dili pa usab kayo dugay na kung nadawat ang tawag gikan sa radyo. Sinuyin siya nga akong gikasulti ko ganiha. Mitawag. Kumusta na kas ng landa dito? Okay na ba ka siya? Hello, Noy Insyong? Hello, Day Gretel. Si Noy Maning mo kini. Ikaw din ni Noy Maning? Oh, Day Gretel. Nanghangyo og namalihog lang ko ni Insyong sa pagpanawag ni mo kay na ako'y ihangyo ni mo para ni Iman. Sa man ka na, Noy Maning? Wa na si Manang landa ni mo, Day Gretel. Wa na siya. Onsa? God! Onsa po pag ipasabot sa gingon mong uwa na siya, Noy? Onsa? Patay na si Landa, Day Gretel. Onsa? Asad, kain na po. Pero, kinsa man yung number? Oo, may nga naka-register. Oh, may nahitabo ko na dito sa amo. Kinanan ko na nga mukontak ko nila dito. Pero ako, ang sabi na nahitabo dito. Ang saman. Kini ba ang number? Tempo. Uwa pa ka kumasayo. Kang Gretel ba gini nga number? Desa ko pitaka katong gamay nga papel nga gisotan siya ang number atong higayon nga gusto siya magpa-text na ako. Akong itandi. Ang iyang number. Kang Gretel gidi ay. Manawag ako niya. Wa siya ma-reply. Naibaw ka siya nga. Ako ang nag-text niya. Bisan wa ko magpaila. I remember one time nga, naghatag ko niya sa akong number. Iyo ba ka itong gisi? Sila ragid si Mama Landa o papamaning ang pirmi niya sa kong nauna. Lain ka din akong pamati. Di ko matigayon ini kung dili na ko sila ikasulti. Tawagan ka na ko sila balik. Basig magkontak na.
Oh, may nanawag. Maintag sila na kini. Kinsa man eh. Oh. Iyo kini number. Number ni Gretel. Ano nanawag na siya? Tubagon ko ba ka? Dili. Dili ang iyang tawag ang akong gipaabot. Noong sa manto, kalit pa nami hunong uring. Iyang gikansel ang akong tawag. Kalain niya. Nasubuka siya na ako. Wa pa ganit siya mahibaw kung siya akong tuyo niya. Unya, iya lang idirit so cancel. Wa pa ganit siya mahibaw nga bahin kinis kamatayon siyang inahan. Iya nagipindot. Osban ko siyang tawag. Gusto. Sinik na lang. Sinik na lang ang iyong ka-boardmate mo akong tawagan. Hello? Hello, Nick. Si Gressel ni. Oh. Miss Gretel? Nanawag magod ko ni Eman, dili palang dugay. Pero, gi-cancel ang akong tawag. Wa pag sa mahibaw ko doon siya akong tuyo. Kung may kahiubos magani siya na ako, wa na ko magsapayan pa ini. Ang importante nga makasulti ko niya, nga may dili maayong malita dito sa ila. Unsa? Maybe nag-expect siya og tawagi ka nila dito sa province. But, nagubang ilang cellphone dito kay nabasa. Og, kining akong pagtawag karon. Tungod bis na hitabo siyang inahan. Ninang Landa. Kung dili siya mo sugot, nga ako'y manawag niya, siya mo ipatawagan ako. Sultihi sa tinuod. Kinao ko. Mao ka na yung gisulti, Nick? Oh, uman. Maong ikaw na yung desisyon niya. Kay, unsa man kuno ang naitabo ni Mama Nick? Unsa ba yung sulti? Mas maya kung kami magsulti man. Kay, huwag mo sige detalye na hukot. Ikaw na yung bala niya kung siya tawagan o magpaabot kang siya may matawag yung balik. Wa pa ba siya mo tawag kay mo, Day Gretel? Wa manggit siya mo tawag na ako, Noy Maning. Pero, nag-message na ba ako ni Aman? Gihatag na nako ka ng number ni Noy Ensong diha nga mo yung mong gigamit. Salamat taon kayo, Day. Wa kay ang iyong pasalamatan, Noy. Ang ako nga, dawatan na lang kamatuoran. Unsaon, imon ini magiging kinabuhi. Ang kamatayon, moabot gina nato bisan ang higayon na. Kung ato na gid ang panahon. O niya, Noy, putlo na lang nato ang atong panagsulti kay maybe misuway na siya pag-contact ni mo. Oo, Day Gretel. Bye, Noy Maning. Bye, Day. Taas na kayo karbo si Aman. Wa man unta ako magminuon sa diha. Ang ako lang unta nga magkasulti sila mismo si Noy Maning. Nga iyang amahan. Aron mapasabot siya sa tanan. Ay, saro naman sa si Eman. Mauni ang number ni Eman siyo. Ako'y dayaling be. May nanawag. Kulawan ako. Miring man. Pagani ko makahuman og daya. Tingalig si Eman na kana siyong tubaga. Kay tubag din. Ambi. Hello? Eman? Dong?
Ikaw na ba ni? Opa maning, ako ni. Unsa nita mo pa? Naunsa si Mama Landa, ha? Naunsa siya? Dong Iman? Dong... Wa na si Mama mo Landa. Patay na siya. Giatake siya sa kasing-kasing gabi. Siya? Dili kini tinuod pa maning. Dili kini tinuod. Gabi iraw tay kong manawag ni mo. Kung wa pala maguba ang cellphone na mo diri kay nahug sa balde nga may tubig atol sa pagkatake ni Mama mo Landa. Dili ko kadawat ini pa. Dili. Muna na galigsikig hangin lang ko sa Mama. Nga muli ko na sa ato. Nagsihigingon nga. Basta di na niya magkita. Kaya mo na titibailan. Nadahapan na mo siya sa ospital sa lungsodong pero dead on arrival na siya. Papauli ko sa ato pa. Paabot ako. Ay, nagkasot nila sila Sir Manning kung Edmund ay Gretel. Maayo hinoon ni Insong. Kumusta sinoy maning diha? Breaking ko ula. Huwag hantod ron. Dili pa makadawat nga sa usalan kapag pamilok. Mama, si Landa. Dili good matanda ng kinabuhi. Ay, bastol pa man kaayo to si Landa. Isa'y nagdahon nga. May kipamati niya ito siya. Ingon anak yun ang kinabuhi no Insong. Di kita makatagaan kung asa takotob. Bisan unsa patakabaskog. Bitaw tay. Daghandoy kaayo ang mahimong hinungdan o paagis kamatayon sa tao. Mahimong kasakit o dan-uban bisan sa pagkatog. Dili na makamatay. Ang uban sa madisgrasya. Paon-ahangay gutang mga damdaan ay no. Kawa gutang masayod kung kanus at ako top. Husto ka ni Insong. Husto gid ka. Magpadanya di ko kwarta diha Noy para matabang nila ni Noy maning diha. Hatagin ako palihog sa kompleto niya ngan og address. Taon sa sinoy maning. Wa na sinang Landa. Si Aman ka. O sa kayang gibati ron nga wa na silang Landa. Nakadawat na baka siya ini. Ay. Wa ko makapagong kaniya. Miagas ka ng akong luha nga namati ni Noy Maning. Si Aman po da. Wa gid manawag na ako. Unsa kayo una-una. Oh, hello, Eman? Sorry, giganya Rita. Ug salamat sa imong kaayo. Dili ka angay nga mag-sorry na ako. Ug labaw nang wa kay angay pasalamatan ako. Kaysa pagkatinuod lang. Kung gisakitan kas nahitabo inang Landa. Gisakitan usab ko. Kinakataon ako sa pagmahal niya. Nila ni Noy Maning. Kaya alang na ako, nahimo na usab silang kabahin sa akong kinabuhi. Dihang nagstay ko dito sa province. Dili na ko mangutanan ni mo kon unsa karo imong gibati. Kay nahibaw ko, unsa kasakit kung mawad-an kitag mahal sa kinabuhi. Labi na pagyud ko na atong ginikanan. Di na ko mag-isulti ito kay ni Manyorita.
Okay. Condolence, Eman. Condolence ninyo ni Noy Maning. Unsa ka to? Moato ka sa probinsya? Yes, Mommy Emeline. For what? May usamagod sa mga sakop nimo dito sa Hacienda Barbara, Mom. Nga namatay. O gusto kong personally mo paabot sa akong pasubo o simpatiya nila. Unsa? Kay nga no? Unsa man sila ka-importante nga kinahanglan pa man nga personal kang magpaabot sa imong pasubo? Maayo kayo na ko katong pamilyaha, Mom. Og nag-isip ko nila nga dili laing tao. Og usa pa. Usa sa mga trabahante sa Hacienda Barbara ang ilang pamilya. Di na kinahanglang mo pasabot ka pa nako kung unsa sila dito sa asyenda. Basta ang imong giingon nga moadto ka, di ko mosugot. Pero, Mom... Nadungog na nimo kung unsay akong gisulti, Gretel. Dili ko mosugot. Ha! Unsa man di ka mahinungdano ni Gretel kanang pamilya, ha? Tawagan ko si Ensyong. Kinahanglan masairan ko kung kinsa kining pamilya ang ipasabot ni Gretel. Oh, kisa kining nanawag. Wa marehistro sa akong phone kining maong number. O unfamiliar kinin ako. Ay, basig si Mr. Suarez na di ay tuod ning nanawag nga kaganin akong panggipaabot. Hello? Hello, Madam Emeline. Ralph Varona here. Ralph Varona? The son of Attorney Maximiano Varona? I am not expecting your call. How did you get my number? Huh? At tangi ang lain pang sumpay ning sugilanon nga naguluhan mga ka-DJ mga ka-listeners nga sinuwat ni Glenn Pino. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Salamat kayo no mga ka-DJ mga ka-listeners sa inyong pagkadunayong pagpaminaw.